Pao. Nakipangutanan nimo pila ang hayop nga gisakay ni Moises sa iyang barko. 7,000. Parisan. Nga naman. Nung kaya yung kag 7,000? Mo na ako nadunggan, limot ko. Bawa lagi na ako nadunggan. Imo nabasahan? Oo, bawa na siya. Sure jud ka? Mo lagi na sa Bible. Sa Bible? Bawa na. 7,000. Ang gisakay ni Moises sa barko niya. Oh. Wala may barko si Moises. Sinuwa to. Buot ka. Oh. Pero mo bawas ta guys ha. Bawas ta. Bawas. Jirax, mutana ko. Usaman? Pila ka parisan ang gisakay nga hayop ni Moses sa barko? Pila ka parisan. Gisakay nga hayop. Ibaw daw. Okay na kuanan? Okay na nakuanan nga kanang murag istorya? Oh, duha-duha. Kini. Ikaw pre. Pila man ka parisan ang gisakay ni Moses sa barko? Kamot ako ka. Ibaw. Okay na lungan istorya na. Wala. Ano ka mo ko pero nalimot ko. Paminan mo pila ka? Bana-bana. Bana mo. Limot ko ito eh. Nalimot ko. Limot juga. Ah, ngita taglain. Ikaw ya. Kaya mo wag ko amni. Naunan mi nato. Pila man ka parisan ang gisakay ni Moises yung barko? Usa. Usa ka parisan? Sipyat. Sipyat dan. Okay. Taglain. Kinik amot tagabasa mo ng Biblia. Ako liputan on. Karol. Pila man ka parisan nga hayop ang gisakay ni Moises yung barko? Okay ba? Di mo ko Diyos mantay. Mo juga? Okay ka nang bala lang ba? Wala. Ha? Mo ka nang bala lang mga. Ako? Kung paminaw mo pila ka? Ako? Ilan sa sila Moises. Ila sa mo ay mo barko si Moises sinukuan man. Noah? At least, kay di mo ako, di ko Diyos duro. Okay ba? Wala kay mo, lagi ka Noah. Wala gino. Kagang. Wala na kagang. Kubagas ko pakutan nabi. Kay naglibog ko kay pila man kahayop ang pila ka parisan ang gisakay nga hayop ni Moises sa barko. Pila ka parisan nga hayop ang gisakay ni Moises sa barko. Duha segundo. Pumili barko si Moises ko. Naaday pares dito, may big pares dito, pares, magkaon mo ng pares. Pares dito, magkaon ka na. Wala na. Re, nakiputan mo. Asik sibat bagas ako. Ilaman ka parisan nga hayop ang gisakay ni Moises sa barko. Kuan. Galimot ko na. Limanan mo. Nga 200,000. 1,000. Sipyat ka. Uy, barko si Moises. Ay, sinuha ba na yung barko? Uy, barko si Moises. Sinuha ba? Basta buwang nga tinuda. Sa una, wapay barko. Karon, nagpalit na, nag-order na. Mayabag ka. Kaya talaga nakiputan. Mama mo siya katubag. Pila man ka parisan nga hayop ang pasakyan ni Moises sa iyang barko. Awak ko sa bawa na. Tubag no? Sige na. Oy, bambina ka to. Binang tato no? Jen, mutan ako Jen. Kalitang. Ambusan eh. Pila man ka parisan ang gisakyan ni Moises sa barko nga hayop? Pila ka pairs? Oh, pila ka pairs? 30. Sure ka? Sure ko. Taka raman kay? Pila din? Wa pa rin barko si Moises. Si Noah. Ano ka ni? Kabawas ako.